Hello mga kantang, karon nga adlaw ay paingon mi sa bukid. Wala ko nagdahong nga party day na ko. Linawan ini mga tungura kay paingon mi sa bukid sa kaon kaayo. Yan dito man sa dalan kay simentado naman. Unya pag ingon naman dito sa bungtod, nindot kaayo tan-awon ang mga views. So padayon lang gid mi paingon sa imabaw, paingon sa among antuan, bisan gid wala mi kahiban kung asa na mi paingon, basta makalaag lang mi kay linaw kaayo ang dalan nga among giagian, nindot kaayo ang mga tanan-aw. Sa mga nga hapon na kaayo ko ano, sige ako singit-singit ngisi-ngisi bisan kay kusog sa hangin akong ilong hapit na mapulis ka kung sa kakusog sa padagan sa akong kauban, kay hapit ra gihapon ko. Kapansin ako sa akong likod, perti pa niyang lipaya, nagasunod sa amo unya ang bata makago gid ko na siya kay dili siya moapil sa kamera. Sa mga tong padayon mi sa unahan kay aron adto mi sa among tumong na magpahilot mi. Dili hilot mi ay mapalimot sa ekonomi. Sa mga ito nga, akong giinan ng akong kauban, hinahinay lang ang padagan, kay luksungon ra pagit. Maunsaw niya ang among mga ilong, sa kapusog sa padagan, mabulis ka na unya kaapil ang among mata. Wala mi nagdahong na, pwede pa rin layo agad kaayo ang among giantuan. So mga ito, napadayon lang din sa unahan, bisan pwede gina akong nagluka, labi na sa among kauban, first time pagid nakaana. So wala po sila nakamahay, kinindot man sa kaayo ang talan-awon, kay mura man sa katua sa Tagaytay, nga nagkiyop kayo pananaw, bisan asa ka mulingi, puro gid bundok, pero nindot lang kaayo, kay bugnaw sad ang lugar. Unya ni padayon lang gid mi sige kung bidyo-bidyoan, pero nahadlok na ko, kay perti man kusog kagid sa hangin. Unya kay luksungon niya, perti lang kanindot kaayo ang lugar nga among gianaan. Sa mga ito nga mga pila ka ulas gihapon ning padagan ni ani. Lingaw lang gihapon kaayo mi bisan og paliko-liko ang dalan kay naaman sa nindot ng mga talan-aw, mabawi ra gihapon ang among kahadlok. Labi na ko kids sa among kauban nga nasa akong likod nga nagamotor. Enjoy lang gihapon kaayo sila kay bisan og 13 oras lang porma kay daghan kaayo. So mao to na unya padayon lang gid mi og padagan dito sa unahan. Hangtod gyud nga naa gyud nahitabo namo. Nadili gid namo naasahan ba kay wala mi nagdahom nga ining mga orasa sa among kalipay nabayluan ra gid ini ug dili gid maayo kay na perti yung kusuga gid kaayo sa among padagan manaamtan ra gihapon mi sa dagko kaayo nga unsa man unsa kaha sa unahan tanawa lang nantawa lang kung unsa to among naamtan dito sa unahan naluoy kayo mi marami og mga piso wala gid intay talag iya. Mabasa ko. Saan? Sumaot to sa unahan lagi, naptan gid mi og ulan tungod sa among kalaagan. Di nagpandong na lang gid mi dahon kay wala man mi kadala og payong, unya kay layo naman kung among pangbalikon ang among payong. So nagpadayon lang gyapon mi dinhi sa unahan hangtod ing abot mi sa among padulngan. So kini nga time ni abot na gid mi sa among tumong. Mayari na mi sa bahay nga kadtong mananambal kuno og alpasya. Tungod kay niabot naman mi ani nga balay, naamis pud ko ani nga balay bisan og perti nga kaluma na kaayo, pero naalang jud ko na hinumduman ani sa mga pobre ra siguro ang nakarilit ani nga bahay. Pero bisag ing ani nga balay, naagi apoy nagpuyo niini. Unya kay kini akong manghod. Mao na siya ang magpatambal sa iyang anak diha isugod na sad siya sa balay. So mao to ako nalapod ni sulod ko sa balay ug ako gingitan-aw kung unsay sulod sa balay ug kinsa ning mananambal niya sulod sa balay. So mao to pagsulod ako sa balay, mao ni ang lalaki nga nagtambal sa akong pag-umangkon. Tanawa lang ni wala kung naalang kitay bata, dili lang din nato pasagdan, labi na og buntis patano kay mauna ang resulta sa pagbuntis pangan, dili na to ang pingan ng atong pagbuntis, ang resulta gid na alpasyahon, unya mangita na sad ta og mananambal para mo tambal sa alpasya kay dili na siya matambal, hilanat lang dayon diretso na kuyap. Sa mao to nga bisan layo kayo ang among gibiyahe, amo lang gyud giadto para matambalan ang bata. So kini pud ang iyang kuya, sige pud kasuko kay ngano daw nga giihaw daw iyang manghod, bisan wala gid nagiyaw gitambalan gid dili siya mosugot ug dili gid siya mobuwag sa iyang mga sa iyang baby. Yun sa giaway ang iyang manghod, so nasuko siya na pag ako mali sa mga studong ay siya ang tinawan. Ibilin ko na studong mga kaantang, hindi na video ngayon ay yan na muna. Salamat at kami ay pauwi na. Thank you for watching. God bless everyone. Manood po kayo. Sana nag-enjoy po kayo sa video ito. Maraming pong salamat. Please subscribe and click the button. Then, para updated po kayo sa aming palaging video. Thank you for watching. God bless you.